DXDC News Break. Mga kasama, maayong buntag gikan sa RMN Davao News Center aninang balitang tatak RMN karong orasa. Mga bus nga makabangga apan mulikay sa obligasyon aksyonan sa LTFRB 11. Atong sayron kompletong detalye sa mga balita report uban ni Radyoman Joel Viray. DXDC Radyoman Report. Andam aksyonan sa Land Transportation and Franchising Regulatory Board Davao Region ang mga bus company ug uban pang gipaseruan nga dili motuman sa ilang obligasyon sa ilang mabanggaan kung nabanggaan. Sumala ni LTFRB 11 Director Nonito Dondolianos nga abli ang lambuhatan alang sa mga magreklamo batok sa mga bus nga maglikay sa ilang responsibilidad sa ilang mga nabanggaan. Sigon ni Director Lianos nga obligado ang usa ka bus company nga magsumiti og incident report sa ilang buhatan alang sa investigasyon nga himon samtang did-an makabiyahe ang bus nga nalabigit sa disgrasya o kung mugawas nga sad-an sa disgrasya ang driver niini, ang LTFRB magrekomenda ngadto sa LTO11 alang sa posibleng pag-revoke sa driver's license niini. Apan gitinaw sa opisyal nga dili ang kinatibukang prangkisa sa bus company ang masuspendi apan katulamang bus nga naapil kung nalambigit sa disgrasya. Ang dili padaganon niining panahon na busa gidasig ni LTFRB 11 Director Lianos ang mga kabanay sa mga biktima sa disgrasya nga mudangup og maglusog complaint sa ilang buhatan aron makaliksab ang ilang buhatan di lamang batok sa bus company apan bisan pa sa ubang mga depaseruan nga wa mahatagi og hustisya sa maong nga mga insidente. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. Tatak RMN. Daghang salamat sa report Radyoman Joel Viray. At ang dugang pang-impormasyong balita diri gihapon sa DXDC RMN Davao. Musunod ang dramang naguluhang Goodbye Love. Mao ka na balitang tatak RMN karong orasa. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. DXDC News Break.